Daghag mga prinsipyo nga gisunod ang matag leaders, mga epektibong leaders. Una, si Santa Teresa sa Avila, duna sad siya'y prinsipyo nga gisunod o mao'y nakapahimo niyang balaan. Og ang prinsipyo mao gyud ang pagsantos sa kaugalingon, una pa nimo santoson ang uban. Mao na iyang basic principle. Si Kristo mo, mao ra sa nang iya, kay mao ra man sa gisunod ni Santa Teresa. Ang pamaagi sad ni Kristo, matod pa niya, kinahanglan leadership by example. Kay ang mga Parisiyo, maayo lang musulti, isip mga leader, pero dili ka maong mutuman, labi na gyud sa hustisya o kaangayan. Ang mga magtutudlo sa balaod, mga legislators and lawyers, gisaway sa ni Kristo kay sigig himog balaod, pero dili ka maong mutuman sa balaod nga ilang gihimo. Sa inyong tan-aw karon sa atong katilingban, labi na sa atong gobyerno, iapil na lang sad ang simbahan kay gi-reform man sad ni Santa Teresa ang simbahan. Sa inyong tan-aw, nausab ba ang kinaiya nato karon, labi na tang mga Filipinos, daygunonon ka ta ni Kristo o sawayonon gyapon? Kusga. Ingna imong tupad, ingna sawayonon kaayo ta. Na. Ayaw ingna sawayonon kaayo ka. Na sawayonon kaayo ta. Na di kita kaikyas sa silot sa Dios. Matod pa ni San Pablo sa unang pagbasa, magsigi kag saway, magsigi kag hukom sa imong isig katawo nga sad-an, unya nagbuhat sa day ka og sala, dili ka exempted sa silot sa Ginoo. Mao man ni rin nahitabo sa atong katilingban, ang atong mga leaders, labi na kana mga legislators o ang atong executive, ipakapi nato ang judiciary, kay mura sad sila ni kunayb sad ang uban nila, magsigi og saway sa usag-usa, magsigig apply sa balaod para idat-og sa usa, pero sila sad otro sad nga nagbuhat sa maong kalapasan. Parehan ang confidential fund. Siging dat-og og confidential fund cases sa Vice Presidente. Unya dili hilabtan ang confidential fund nga purting dakoa sa presidente. Magsigig pangita sa 125 ba na, 150 million ba na kung giunsa paggamit, dili pangitaon ang tag 4 billion kapin kada tuig nga budget sa confidential fund sa Office of the President. Og plus pa gyud ang mga confidential funds sa mga laing opisina nga sa akong nadunggan, gi pasabot na ni Senador Marcoleta, moabot kuno og duol-duol mga 700 ka opisina ang naay confidential funds. Nganong dili man usisahon? Nya kini ra bang mga opisina ha, gasigi og accuse sa opisina sa Vice President, nya sila dili mo lantad sad sa ilang confidential fund o giunsa nila paggamit. Kanang ingon ana ba? Ngi kamo mga asawa, magsige mo yaw-yaw sa inyong bana kay nakasa. Wa sad mo isa. Magsige kag ingon sa imong bana, bakakon ka, ikaw wa jud ka kapamakak. Sige. Da, hilom lagi mo. O na ay gyud kumpiyansa. Sugdi gidiha nimo. Sige kag ingong daw imong silingan, ikaw sige kag palit og slat. No, og sige kag palit, congratulations. Unya, unsa may resulta, silutan gyud kuno, makalilisang ang silot sa mga taong nagsigig pakasala. Ug ang mga tao sad nga nagsigig panaway sa makasasala pero wa say hunong sa pagpakasala, maapil og silot. Ang nakaapan ra ba, mga igsuon, kay ang silot sa mga leaders makapaapil sa mga members nila. Hastang mga inosenteng mga membro maapil sa silot. Sama nang inigkalusno sa atong mga flood control, unya mo baha nagmaayo. Ang mga leaders nga nangurakot ana, nindot kaayo mga balay tuwa didto sa mga dagko kayong subdivisions nga dili maabot sa baha. Kinsa may gibahaan? Ang wa kadawat. Ang wa kadawat sa kwartang dagko kayong ilang gikurakot, maoy maganto sa baha, mao pagi mga matay tungod sa baha. Kanang ilang gikurakot nga mga riprap diha sa karsada, kanang para dili mo landslide, aron dili na mga ligid na mga dagkong bato. Di man kayo maigo ana ang nangurakot ana. Di kay maigo, kisa may maigo. Ang nagdaan ng mga habal-habal, kanang kasigi og drive kada adlaw nga hand to mouth existence, mao nay kasagarang matumbahan ana mga kahoy, kanana ang mga sa panadiha, mga bato, landslide, kana mo'y magantos. Muna, grabe kaayo ang silot aning mga leaders nga tungod sa ilang binuhatang ngilad, naapil ang mga inosente. Matod pa diri ni San Pablo, inyong gipahimuslan ang ilang pagkamapaubsanon, ang ilang pagkamainantoson. Yes, kitang mga Cebuano, practically tanang mga Filipinos, labi na tang mga kabos, mainantoson man gid ta, mapailobon man gid ta. Ato man ganing gi-re-elect ang anak sa usa ka administrasyon na diktador kaayo, nya karon naghimo na sa siya iyang kaugalingong mansa. Pailob lang ta. Ana. Pero di sa tingali permiho nato pailob. Ato na sa tingaling usbo ning atong sistema sa politika. Ako nangandoy biya ko ana. Mao sa nay pangandoy sa ako mga maestros una, college pa ko, sige sila ingon, nangandoy gyud ming mausab na ning sistema sa Pilipinas. Nangamatay na lang sila, ako karon patyuno na sad. Mao na sa nay akong pangandoy. Unsaon man ni pag-usab, sundo nato ang pamaagi ni Kristo, pamaagi sa mga santos. Start the change within you. Diha pagsugod sa kausaban nimo. Nilinga imong tupad. Ina kanus amang ka mag-usab. Kanus ka mag-usab. Oh na. Dili pwede nga mag-usab dito sa babaw. Di na pwede. Ang mag-usab jud ang dias ubos. Pyramid man guni siya, pyramid ba na? Pyramid. Ang leader dias babaw. Ug usbo nimong babaw, posible nga dili na mosunod ang ubos, pero ug usbo nimong ubos, mosunod ng babaw. Example, panahon sa eleksyon, kitang tanan nga mga mo-elect og bag-ong mga leaders, di gid ta modawat og kwarta. Di gyud ta modawat og kwarta. Sawayo nato ang manghatag og kwarta panahon sa eleksyon. I-declare gid nato ba atong sawayon? Ato yung pakauwawan ang kanang manghatag og kwarta panahon sa eleksyon gikan sa mga barangay officials ngadto na gyud kinatas-an nga mga officials nga managan. Ato yung sawayon, kita may electorate. Kita man ang naas ubos. Ug ato nang buhaton, mauwaw ng mga kandidato, kandidatas politika nga manghatag. Mauwaw, manglipaghong ang naong ana. Ug din ana sila manghatag. Di ba? Ingka pader, unsaon man sad nato pag-usab ang dias ubos nga mga piranha man kay nistanan. Kusog man kaing mudawat, aka na, mao lagi na. Mao na diha. Mao na ako isip pare, sige lang gyud ko giyaw-yaw kay ako wa man jud ko mudawat anang panahos eleksyon. Siya unya pa og mo-donate ang politician. Aw, dawaton basta dili panahos eleksyon. Nya di man sana nako i-announce, mao bitaw dinhi sa ato, wa man tay gi-announce dinhi. Bisag unsa pay ranggo nimo, donate ka diri, bisag imo pa ning pakyawon tanan natong project, di gid ka i-announce. Bahala nag-imo kong ingnon pa diri, i-announce ako diha be. Ah, og parte ganig pabor-pabor kay ni donate kunuhay ka nya, i-announce ti ka, dili na nako buhaton. Pero ilista lang na nato didto kay ato man ang gi-control ang monitoring sa accounting. Pero di ta mo announce dinhi, muna slot ra gyud atong i-announce. Bahala nagmoingon ka, ah, wa man lang ko hisguti, kadako sa akong na-donate. Ah, bahala ka diha, dili ti ka i-announce. Ah, ano man diay? Pwede na, dili. Anya ka mo, ganahan mo ana, dili. Mao nang wa mo mamalit kay gusto mo magpa-announce. Nasa uban sige palit og slot kay nindot ni kay dili ta i-announce. Oh, ana. Ni na, depende lang na. Ikaduha, sa mga mudagan sa posisyon sa katilingban, kamo nga nakakita nga angayan gidi ay usbo ning atong sistema sa politika, apil sa dinhi simbahan, ayaw mo panghatag. Ayaw gyud panghatag. Ana, mapildi gid noon ka. Pero ayaw gyud. Nya isigi lang nag-share, isigi lang nag-share. Dili man na siya mahitabo overnight. Dili sa na mahitabo kausa. Sige lang share. Ah, pareha tong 2022 nga eleksyon. Puwerte man tong hinatagay. O, di, dinawatay ta. O, nailad ta. Kanang tawag lag nabudol. Kay nidawat ta, nang hatag pod sila. Dagko kay panghatag. Kadto sa karong midterm elections, puwerte sa daghanang nang hatag, naglinya sad ang mga kanahan dito pangayo. Ah, mao na ang resulta, ingon ani lang yapon. Tanawa ra gud unsay gibuhat sa mga midaog sa Congress og sa Senate. Mao ra gyapong batasana kay ngano man sila man gyapon na ang nanghatag. Nya iagi-agi lang ana mga ayuda-ayuda, ayuda-ayuda, pero ayaw kog kalimti, ayaw kog kalimti, naa diha ang ngan sa politician. Ang mga naong, mga ngan. Murag yung ilan ng kwarta, gikan ra ba na sa katawhan nga nagsigig buhis, nya manimba pa gyud, mao bitang jutay na lang kay ihog sa kolekta kay ibayad sa buhis. Sige kwenta ng ilang mga taxes, nya ang kolekta di na lang makwenta. Sige lang. Hunungan na na. Kamong nakasabot. Nya magsugod ta sa gamay. Ayaw pagsugod sa dako. Kana ding sunog nga dagko kayo, nagsugod ay nas dakong kayo. Di man nagasugod. Sa gamay. Pero mo sila obra na. Og pasalamat ang nga naay daghan rong mga politicians nga nagsugod nagyaw-yaw kay di na makaya ang atong kahimtang. Ako isipari di man jud ko tigyaw-yaw kayo sa una, karon mo yaw-yaw na gyud ko kay before ko mamatay may na lang ning ato ning iyaw-yaw. Ah, kita na ning kamot man sa tapaghimo dinhi og mga buhat nga maayo sama anang transparency natay kumpletong record kanang poverty. No, ako isip inyong parish priest, ako ginang gipaningkamutan pagpuyo. Pwede na inyo check upon, inyo kong i-background check, check up pa akong kinabuhi. Aron mo masayod kung gipuy-an ba na nakong poverty, kanasang chastity. Ah, usay mura sa tagmailad gamay pero kanang ah, ningkamot sa kuana sad. Ningkamot gyud ko. Ah, i-check lang mo niya. Namabdos ba to di ba wa gyud. Ana ba? Ya, unsa may akong pamaagi sa ako lang ginagmay. Una, wa ko nagkupot sa kwarta dinhi, natay Finance Council nga nagbalanse gyud hasta akong credit card, akong GCash, akong mga bank accounts, tanan kolekta tanan na ana gikontrol na sa atong accounting sa Finance Council. Check up po na nilang tanan akong gigasto diha, credit cards, tanan gyud. Ana. Mao nay usas akong pamaagi aron dili ko ma tintal anang kwarta kay adto na ko na sa akong room ang perting daghanan kolekta bisag donot hinuon na kadaghanan ana pero dako-dako sana. Oh, mailad ko nga ako na may nang wa ko nakit-an ana. Ikaduha sa kanini ang kuan aning chastity, di jud ko mo-cut-on og drive og sakyanan. Ni desisyon jud kong dili ko mag cut-on og drive. Kay di ko gustong maglakaw-lakaw ko nga ako ra. At least na ako'y kuyog ang driver. Kay mao man na sila yung mga chismoso kayo. At least maghuna-huna ko nga kung magbuhat ko og daotan, machismis gyud ko aning drivera ni. Ana, managana ko ba na ako'y kuyog. Ana, nindot man na inana. Mao na akong usas mga pamaagi para di kay ko kay magsige na ko drive, pila ra may pag-text, atangi lang ko da eskina. Ah, nya, moingon ra ko sa opisina, "Day off sa ko ha, ina Huwebes pa ko balik." Ah, adto na to. Atang da eskina, ay niguli na nako, luspan na kay kog naong. Hurot ng ata. Nya moingon dayon ang sekretary, na nauli na sa father. Isa, "Oh, natuog palagi, ngano man gikapoy kay gikag day off." Nag day off na noon, perti na nung kapuya. Naambot kapoy ba na, wa ko kahibaw. Diba? Nya kana sang obedience, kanang obedience, wa jud ko'y gibalibaran nga assignment sa atong archdiocese og sa obispo. Bisan gani naglisod na ta diri sa kwarta niya, mo na lang gyapoy mo ingon, "Father, tabangi raise ning kwarta be in ani kay natay project." Mo raise gyapon kog kwarta, bahala nag nangaratol na ta diri kung sao na. Obedience ba? Ah, kapoy ba ya? Pero dawaton kay obedience man. Ana. Dili sayon, sakitan ta. Unya inighuman pag yun ako raise sa kwarta, naa pa gyud mga istoryang kiyaw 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 against nako, ibutang pa sa social media. Apart man na siya sa gitawag og obedience. Dawaton basta wa lang buhatan nato. O gibuhat sad aw di. Dawaton sad, maingon sa tana. "Thank you nga gi-highlight ni kay at least mapuwersa ko nga mag-usab, magbag-o." Nana. Mao na dinhi sa atong tubag sa Salmo, ato gining bantayan. Unsa may gitubag nato? Ginoo, gihatagan mo ang tagsa-tagsa katao sumala sa iyang mga buhat. Dili ta niya palabyon. Kada nato buhat, ihatag pod niya ang reward or punishment. Lisod kaayo dinhi sa atong kalibutan ang pagpunish sa mga dato og mga powerful. Makamanipulate gid sila sa mga anang atong kumilik nga ang napildi mo'y palingkuron, ang nidaog ilang taktakon. Di sila mapunish ana kay ngano man sila may balaod. Sila say maka-justify according to their standards and according to their power. Sama anang naay kaso sa ombudsman, unya mahimong head sa ombudsman. Sila ray maka-justify ana. Dili ta ka question, igo na lang tang mudawat. Asa ka mangita ana? Ang naidaghang kaso sa ombudsman nga present case, mahimo pag yung head sa ombudsman. Lisod na. Di ta ka-punish nila kitang mga nias ubos. Igo lang to. "Ha? Uy, ngano man? Hala no." Igo ra ta mo ana. Pero ayaw mo kumpiyansa kamong nagmanipulate sa balaod. Nga nang moingon ka, "Let us bend the law, but not break the law." Oh, Jesus. Usahay wa ginay kalainan ang bending the law o breaking the law. Wa ginay kalainan sa tinuod nga practice. If you bend the law, tantamount of breaking the law. Di ka na kakontrol ana. Di man gani kakontrol ang wa mo bend sa law, ma-break maganig lahos, samot na nang naanad nag-bend bend sa law. Mura ra kuno nag-roller, anaon. Sige, sige higyog bend ang roller. Sige bend ba? Mahibuong lang ka, mukalit nagpaka, nabali na di ay. Kay imo mang gi-bend. Kanang kahoy, sige higbawog, sige higbawog. Maabot yung panahon, paka gina. Nganong imo mang bawgon, kundi man di ka gusto nga i-break? Di ba? Kana ka imong gi-bend, paduong ginas pagka-break. Gi-bend ang imong liog. Sige, i-bend. Nga inig-bend mo, i-bend pag yun. Sige gyud. Abot yun ang panahon, balik yun ang liog nimo. Ano bang di ta kasabot ba? Pero unsaon man nga naa man sila sa authority, igo ra tang maingon, "Ah, ah, oo. Ana. Pero pagbantay mo, kay matod pa diri ni San Pablo, giabusahan ba ninyo ang ilang pagkamaluluyon o pagkamainantuson o pagkamapailobon? Mao ba na inyong gibuhat ron, mga leaders? Apil na ko. Pagbantay, makalilisang ang inyong silot gikan sa Ginoo, kay iyag yung tagaag hukom ang kada tao sumala sa iyang gibuhat. Mao na magbuhat tag maayo, hoping makatakod tas uban. Lingaw ko anang usa ka kongresista nga batan-on nga isog kayo mosulti nga ipa-impeach ko na sa BBM. Kana si Zaldy Co, kana si Romualdez, mao na sila yung mga author ani kan kana si kisay nga na niya. Ba, Barsa, Bar, sana, Bar, Barsaga? Oh. Believe ko niya. Ang iya bang sinultihan? Sinan ka na ang iyang gisulti, ingon din siya, gakinahanglan kita og sakripisyo, una pa nato mabag-o ang katilingban. Unya kung ako mo'y ako og kami mo'y himuong sakripisyo, so be it. Basta bag-ohon ginanamo. We need martyrs aron nga mabag-o ang katilingban. Kay ang dugo sa mga martyrs maunay makapabag-o sa katilingban. Anindota, no? Politisyan na ha? Pero kami mga pare, ambot, musulti ba kami ana? Si Santa Teresa o si Saint John of the Cross, mao sa nay ilang tema, mag-antos tag maayo to the point sa kamatayon, aron mabag-o ang katilingban. Antuso nato ang pagpuyo sa kamatuoran og kabalaan, aron mabag-o ang kalibutan. If you want to change the world, start changing yourself. Nindog na ta.